Kamangon na lang dito. Oo. Wa nang Miss, dili na ni manangit. Kaya wa na giningipon. Nahura. Ang saon ko naman na karong imo. Ay, ang ipon. Miss, kubo na akong kubra. Unis, wala na yait. Di na manangit. Kaya nangapangag na. Lahi bay mo, lahi bay mo kaon mo pangag. Ha? Lahi mo pangag. Lisod kayo? Lahi pangag ang mukaon. O lahi kay mukaon ka ba nga wa na kay ngipon. Lagi na. Aron lang nimo. Pero malain ba ta ka nang pag tigulang daw kuno. Musukol pag gid mo ti kanang magkuan-kuan pag gid ti magdugsing-dugsing pati. Adugsing pa. Alam ni ka mo. Abi na kung nakalimot na kaya na ti. Na ba yan eh? Na man gyapon na di mo na malimot. Hmm? Ay mo na amnesia. Di dagan naman kayo inyong anak sa inyong balay. Ah, di mo na malimot. Di ba pag naman, so, di mo makabinta na. Kaya mo. Di mo makabinta kay dagan naman kayo. Alam mo pabinta kag na tao kanang way tao. Tago, tago, tago.